Sa atong tanan niya, happy nga Sabado sa atong tanan matalumnon. Okay. Katong ganahan mo palit og buko juice, guys. Ari lang ta diri sa Matalom Municipal Plaza. Katong ipang uhaw diha nga giinitan. Ari lang ta diri, guys, sa buko juice, ma'am. Maka-glow up sa skin, maka-pretty. Palit ako. Aw. Sige ka, katong ganahan mo pa ito balot ha. Buko juice kay adlawan. Ari lang ta diri sa Matalom Municipal Plaza, guys. Mao ni ako ang lami ni siya, guys. Lami itong buko juice. Katong ganahan ha, ari lang ta diri sa Matalom Municipal Plaza. Diri sa lungsod sa Matalom. I hope mga inyo kong tabangan, guys. Palit na mo diri og buko juice diri sa lungsod sa Matalom niya. Sabado ron, August 16, 2025 niya. Pista ron sa Barangay Punong, Matalom Leyte. Happy Pista sa mga katawhan, mga opisyalis o mga tumulupyo sa Barangay Punong, Matalom Leyte. Happy happy Pista. Katong ganahan mo og buko juice sa ari lang ta diri sa Matalom Municipal Plaza. Diri sa lungsod sa Matalom Leyte.